una sa tanan, sa mga ginikanan nga gibuhat ang tanan para na mapakaon sa ilang anak mapa-eskwela. Proud kayo ko sa akong mama. Kinaninda para lang na ay mapalit sa panginahanglang galamiton. Bisag ulan ug init, nagbaklay naninda para makakwarta. Og sa mga anak diha nga yano-yanuhon ra ninyo pangayo kwarta inyong ginikanan. Masok pagtagaa gamay kay gusto jud dako. Hunahunaan ninyo ang kwarta magihatag sa atong ginikanan. Wala nila punita sa dalan. Ituluan pa nilag singot. Kainit. Kainit nga nagbaklay. Para lang makakwarta. Ya ikaw. Hinayano ra kag walas sa kwartang hinaguan sa imong inahan. Masuko pag mapalit ang gusto. Magpakanaa ka bisag imong inahan wala jud. Di ka maluoy maglantaw. Wala gani sila eh. Balik-balik na gani ilang sinina gisuot. Ihuna-huna nilang ikaw para sa imong kaugmaon. Nangayawat silang piso para may mapakaon nimo.